Maayong gabi mga kaigsunan po diha sa kahanginan. Ah, Padayon kita sa pagtuon sa mga pulong sa Dios ning gagabion o ginaot paunta nga matag sa kanato mga igsuon paminaw sa mga pulong sa Ginoo. So nadtong milabay nga adlaw, milabay gabi mga igsuon, naga tuon kita may tungod kini sa pagka powerful sa Ginoo o pagkagamhanan sa Ginoo. And then mga igsoon, taman lang kita dito sa ika tulong punto apan karong gabi mga igsoon, atong padayunon, no? May tungod kini sa pagkagamhanan sa Dios o kita nato, nabasa nato ug akong gisaysa ikaninyo nga diin ang pagkagamhanan sa atong Ginoo iya gipadayag kini sa iyahang gibuhat dinhi sa kalibutan. The divine power occurs in creation mga igsoon, nga ang pagkagamhanan sa Dios, pagka-powerful sa Ginoo iyang gipadayag, no? Ini sa pagbuhat sa kalibutan, pagbuhat sa langit o pagbuhat, no? Sa yuta mga igsoon. So atong nabasa mga igsoon dinhi, no, adunay pamatuod nato nga mga teksto dinhi sa Jeremiah chapter 32 verse 17 mga igsoon. Dinha usa na siya ka bersikulo nga nagapamatuon nga ang Ginoo nagabuhat siya og langit, nagabuhat siya og yuta mga igsoon. Dinha sa Revelation chapter 4 verse 11 mga igsoon. Okay, o dinha sa Hebrew chapter 11 verse 3. Okay, dinhi sa Hebrews chapter 11 verse 3 matod man niya, for by him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible. Bisan pa ang makita o dili makita mga igsoon, gibuhat jud, no, sa atong Ginoo. Dinha sa Colossians chapter 1 verse 16 diha mga igsoon. Wala siya ang unang punto nga atong natun-an nadtong gabi una. Ug ikaduha mga igsoon, ako lamang kining ibalik sa isa yung ipahinumdum sa inyong tanan. Number 2, God's power is seen in a extension of all creation. Nga ang atong Dios mga igsoon naga-sustento sa tanan nga gibuhat niya, ilabi na sa tao. Okay, labi na din sa kalibutan, no? He upholds all things by the word of His power. No, siya ang nagakapot ni kalibutan na karon. Siya nagakontrol ni ining kalibutan na karon. Siya nagakontrol sa mga tao, mga igsoon, nga diin ang tao mabuhi siya, lihok siya ni ining kalibutan, mga igsoon. Inana kagamhanan ang atong Ginoo sa pagsustento sa iyang mga gibuhat sa kalibutan mga igsoon. Wa niya gipasagdan ang Dios, no, atong pasalamatan. Okay, and then nakita po nato dinhi nga ang Ginoo mo ay nagahatag makaon nato inadlaw-adlaw, and then mainom nato adlaw-adlaw mga igsoon. Siya ang hatag ng ining tanan. Kung wala siya mga igsoon, wala kita mahimo sa atong kinabuhi. Okay, so number 3 point nga atong natun-an mga igsoon, that the power of God may be seen in human redemption. Human redemption nga din ang Ginoo mismo, no? Nagaluwas kanato, miantos siya sa cross mga igsoon,
aron nga mapasaylo ang atong mga sala tungod sa iyang hamiling dugo. Mga igsoon, kung wala pang pag-ula sa dugo, walay kapasayloan mga igsoon. Kung wala ang kamatayon na Ginoong Kristo, wala unta kitay tuuhan. But thanks to God that God, mga igsoon, naghatag siya og pagduo, pagsalig diha kanato aron kita makatuo diha sa atong Ginoo mahitungod sa iyang kamatayon mga igsoon. Okay, ingana kagamhanan ang atong Ginoo mga igsoon. Okay, number 4 point, padayon kita sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo ining kagabion. May padayon kini. And number 4 point mga igsoon, sa pagpadayag sa pagagamhanan sa atong Dios, sa atong Ginoo, iya kining gipadayag diha sa gitawag nga spiritual resurrection. Spiritual resurrection, which is regeneration mga igsoon. Nga diin ipakatao pag-usab kita diha sa spiritual nga bahin, because sa spiritual nga bahin we are dead. Patay kisa sa spiritual nga bahin diha sa sala mga igsoon. Nga naangkon nato kaniadto sa atong ginikanan nga mao si Adan ug ni Eva. Nga diin si Adan ug ni Eva aduna sila mga balaod sa Dios ni adto nga dili nila pagkakaunon niya ng kahoy mga igsoon. Nikaon sila niya na misupak sila sa sa balaod sa Dios mga igsoon. So mao na hinungdan nga sila mga igsoon namatay diha sa espirituhan ug kahimtang. And that's why nga si Eva ug si Adan nahilayo sila sa Ginoo. Nahilayo sila sa spiritual nga mabutang, spiritual relationship diha sa Ginoo because of that sin. Tungod nga anang sala nga dili sila kaduol diha sa Ginoo tungod sa ilang sala mga igsoon. Naulaw sila sa Ginoo tungod sa ilang mga kalapasan, sa ilang mga kasalanan mga igsoon. In the same manner, ingana ang sa katao. Ang sa katao nga patay spiritually, mga igsoon, dili siya kaduol sa Dios. Maulaw siya, mahadlok siya sa Ginoo tungod sa iyang sala. Nga nabuhat mga igsoon, nga nagalublob sa iyang kaugalingon, mga spiritual nga bahin mga igsoon. Wala siya tinguha sa pagpangita diha sa Ginoo. Isan pa unsaon nimo na mga igsoon. Apan sa madagayaon gayud sa kaluoy sa Dios, ngayang Dios mga igsoon, mao'y mutabang sa katao makasala, sa mutabang sa katao nga patay spiritually diha sa sala mga igsoon, aron siya makaangkon o kinabuhi nga dayon. Except a man be born again, he cannot see, he cannot enter into the kingdom of God. Mga igsoon, mo ko nang tao kinahanglan ipakatao siya diya sa spiritual nga bahin mga igsoon. So nga nagkinahanglan di ay ang usa ka tawo nga patay sa sala o kitawag nga regeneration mga igsoon. Ingana po ang result 21, except a man be born again, he cannot see or enter into the kingdom of God. Mga igsoon, ingana po ang giingon na Apostol Pablo din sa Efeso Kapitulo 1 versikulo 2. Nga din ang kaagin ni Apostol Pablo na ito. Usa ka tao nga si Saul, usa ka makasasala. Si Saul kaniadto mga igsoon. Patay sa sala kaniadto si Saul. Sa spiritual nga bahin dili siya kasabot sa pulong sa Ginoo. Sa spiritual nga bahin mga igsoon, gidumtan niya ang pulong sa Dios. O nahimo siya nga usa ka persecutor niadtong panahon si King Saul mga igsoon. Tungod kay si King Saul kaniadto usa ka patay siya sa sala mga igsoon. Spiritually dead. Sa spiritual nga magabutang si Saul, wala siya kasabot niya nga nabuhat niya ni anak nagapan sa diha nga Ginoo nag-usab kang King Saul nga usa ka dako-dako sa mga Hudyo na ito mga igsoon nga mo'y nagadala sa dako
nga kasamok o persecutor nadtong panahon na apan di ay ang atong Ginoo si Saulo sa kapinili sa Ginoo usa ka pinili nga galamiton ug usa ka pinili nga pagluwason diha sa Ginoo nga siya ipakatao pag-usab diha sa espirituwal nga bahin aron siya makasabot sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon ing ana ang ingon ni Apostol Pablo niadto mga igsoon. Kung atong basahon dinha sa kaagi ni Apostol Pablo dinha sa Episo kapitulo 1, Episo kapitulo 2 bersikulo 1, ana sa Apostol Paul, huwag kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kasalanan o kalapasan o mga kasalanan mga igsoon. Nga niini nang gawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutan uyon sa magbubuot sa kagamhanan sa kahanginan o sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon sa taliwala diha sa mga taong masupilon sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangit sa unod mga igsoon. Mao kini ang situation sa katao nga makasasala sa makang Paul natin tungod sa kaluoy sa Dios. Mga igsoon din sa verse 1 chapter 2 nga din si Saul mga igsoon gipakatao pag-usab sa Ginoo. Gipakatao mga igsoon. Gibuhi kamo sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan mga igsoon ug mga kasalanan. We are dead in trespasses of sin mga igsoon. That's why ang kinahanglan niyang tao pag-usab diha sa spiritual nga bahin aron nga makasabot siya sa pulong. Aron nga makaangkon siya og kaluwasan. Makaangkon siya og kinabuhing dayon. That is very important sa usa ka tawo. Ipakatao usab mo isa sa Ginoo. Nga Ginoo mo'y makatrabaho niya. Kung ang tao na bago man ang iyang kinabuhi. Kung ang tao man mga igsoon nag-aalaga na sa Ginoo. Nakasabot na sa pulong sa Ginoo. Nakaangkon na og kinabuhing dayon. Tungod kana kay ang Ginoo nagatrabaho sa iyang kinabuhi. Ang Ginoo mga igsoon nag-regenerate kaniya ing ana kagamhanan. Trabaho ka na sa Dios ang pagluwas sa tao. Ang pagbago sa tao ang Ginoo nagatrabaho niya sama kang Paul iya kining giwali kini dinha sa iglesia sa Ephesus mga igsoon sa iyang kaagi. Mao kana nga igsiman man before naging hikas na siya. He cannot enter into the kingdom of God. Mga igsoon. So kinahanglan jud nga din ang tao ipakatapag sa. Nabisan pa unsaon nimo pagpasabot sa katao sa pulong sa Dios. Kung siya dili trabahon sa Espiritu Santo sa Ginoo, dili siya kasabot. Man is totally depraved. Dili siya kadawat sa espiritual nga mga butang. Dili siya makaintindi sa pulong sa Dios. Gawas lamang kung siya banhawon mga igsoon sa Ginoo. Si Apostol Pablo nag-ingon dinhi sa Corinto sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14 akong pagbasahon mga igsoon nga diin si Apostol Pablo iyang gisaysay ang iyang kinabuhi nga siya kaniadto dili siya makasabot sa pulong sa atong Ginoo apan sa diha nga gipakatao pag-usab siya sa Dios. Mga igsoon diha nausab ang kinabuhi ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14 ana si Apostol Paul ang tao na kalibutanon na dili makadawat sa mga ikatudlo sa Espiritu sa Dios. Nakita nato si Apostol Pablo sa iyang kaagi kaniadto na ginawalihan siya mga igsoon sa pulong sa apan dili siya makasabot sa pulong sa Ginoo. Dili siya makasabot sa ikatudlo sa Espiritu sa Dios which is the Word of God.
ug kana ang iyang panghunahuna, ang iyang pagsabot sa pulong sa Ginoo nga kini mga binuang lamang diha sa iyang atubangan mga igsoon. Walihan siya sa pulong sa Dios ang iyang panghunahuna, ang iyang pagsabot nga kini mga binuang lamang tungod kay he is spiritually dead. Dili ang iyang espiritu nga makasasala mga igsoon, nga ang pulong sa Ginoo nga espiritual nga mabutang dili kini mo dawat sa Apostol Pablo tungod kay patay ang iyang espiritual nga bahin mga igsoon. Mo kana ingon Apostol Pablo iyang isa-isay kini dinhi sa Corinto chapter 2 verse 14 nga ang tao nga kalibutanon dili makadawat sa mga ikatudlo sa espiritu sa Dios, kaya lang kaniya kini mga binuang ug siya dili arang makasabot tungod kay ugod kinahanglan man pagkatungkaron sa espiritualan nga paagi, which is regeneration, which is born again. Kinahanglan pa ang pagkatungkaron sa espiritual nga paagi nga aron siya makasabot sa pulong sa Ginoo mga ikaw karon mga igsoon. Huna-huna ang imong kinabuhi karon kung ikaw ba mga igsoon di pa katao pag-usab sa Ginoo sa espiritual nga bahin nga diin para makasabot ka sa pulong. Susiha karon ba kung ikaw ba baton na ba o kinabuhing dayon mga igsoon? Susiha ang imong kaugalingon. Ampo ka sa Ginoo, ang Ginoo makatrabaho sa imong kinabuhi mga igsoon. Ampo ka nga i-regenerate ka sa balang Espiritu Santo sa Ginoo aron ka makasabot sa pulong sa Dios mga igsoon. Ang tao nga giborn again sa Ginoo based on his power tungod kana sa pagagamhanan sa Dios o pagka-sovereignty sa Ginoo. Kaya ang tao mga igsoon walay arang mahimo, dili siya ka-born again sa iyang kaugalingon, dili siya kabag-o sa iyang kaugalingon sa espiritual nga bahin, sa kinasundan nga bahin mga igsoon. Sa espiritual nga bahin wa say mahimo ana without the help of God nga mo'y magatrabaho sa iyang kinabuhi. Nga ang Ginoo may makapatao pag-usab diha sa espiritual nga bahin aron sa espiritual nga bahin sa pulong sa Dios kini makasabot siya mga igsoon. Kinahirfi tungod kana sa pagka-sovereignty sa Ginoo. Nakabalo ba mo mga igsoon nga ang resulta sa pagpakatao pag-usab diha ang tao makatuo sa Ginoo, diha makahinulsol siya sa iyang mga sala, diha makahila sa iyang mga sala, makatuo siya o kining iyang pagtuo mga igsoon mulid ka na sa pag-usab sa iyang kinabuhi nga tagaan siya og pagtuo sa Ginoo mga igsoon. Mo kinang gitawag nga saving faith nga ang pagtuo may kaluwas diha kanang tanan trabaho ka na sa Ginoo o dili ka na trabaho sa usa ka tao. Nahimo man nga ang tao nakabaton siya og kaluwasan tungod kay kitagaan siya og pagtuo sa Ginoo aron maluwas siya. Ug ingana ang kinabuhi ni Apostol Pablo sa diha ang gipakatao siya sa Ginoo si Apostol Pablo, si Saul nakatuo siya diha sa Ginoo. Ug mao pa na ang giwali ni Apostol Pablo dinha sa Efeso kapitulo 2 versikulo 8 ana si Apostol Pablo kay tungod sa grasya kamo nangaluwas binaagi sa pagtuo tungod kay kita tungod kay sa grasya kamo nangaluwas binaagi sa pagtuo. Mao ko nang hinungdan nga nung tao nakabaton og kaluwasan tungod kay nagsalag siya sa Ginoo, tungod kay nagtuo siya sa Ginoo.
ug nagpadayon siya mga igsoon. Kay tungod sa grasya kamo nang luwas pinaagi sa pagtuo ug kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Ang pagtuo mga igsoon hatag sa Ginoo, di nagikan sa imuha. Ikaw nagtuo man o nagsalig sa Ginoo nga may nakaluwas sa Ginoo, ayaw ang kuna kana nagikan sa imo, kundi gikan kana sa Ginoo mga igsoon. Mao kana ang resulta sa gitawag nga born again. Mao kana ang resulta sa gitawag nga regeneration diha sa ato ang kinabuhi, sa imo ang kinabuhi. Apan kung walay regeneration mga igsoon, di jud ka makato, di jud ka makasalig mga igsoon. Sama kang puot kung wala pagipakatao pag-usab sa espiritual nga bahin. Si Paul dili siya makaangkon niining pagsalig ug pagtuo mga igsoon nga maoy nakabag-o sa iyang kinabuhi mga igsoon. Trabaho ang tanan sa Ginoo, tungod ka na sa pagkagamhanan sa Ginoo, tungod sa ka na sa pagka-sovereignty ug pagka-powerful sa Ginoo mga igsoon. Usahay kita mga igsoon, mag-aangkon kita nga kita naluwas Ginoo tungod sa atong maayong buhat. Tungod kay nagbuhat ka og maayong buhat mga igsoon. Ang maayong buhat sama lang kana sa trapo mga igsoon. Diha sa Isaya mga igsoon, sama lang kana ang mga hugaw ang atong binuhatan. Maayong binuhatan sama lang kana sa trapo mga igsoon. Dili kana mao ang ginatudlo sa balang kasulatan nga makaluwas sa tao, ang makapabag-o sa tao. Diha sa spiritual nga bahin mao ang iyang maayong buhat mga igsoon. Dili kana kay si Apostol Pablo wala siya nabag-o tungod sa iyang maayong binuhatan. Tungod kay nakita nato si Apostol Pablo usa ka daotang tao, usa ka persecutor na atong panahon sa mga Kristohanon. Si Apostol Pablo wala siya nag-angkon nga siya na matarong pinaagi sa mayong buhat mga igsoon. Sa verse 9 nagapadayon si Apostol Pablo. Atong basahon mga igsoon, kung naamoy mga balaang kasulatan inyo ko nang ablihan kay kana makatabang na sa inyo mga igsoon. Tanawa sa verse 9, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa ang magapasigarbo. Si nakita nato o nabasa nato nga dili sa maayong buhat, dili pinaagi sa maayong binuhatan aron walay bisan kinsa ang magapasigarbo. Kaya kung maayong buhat pa ang makabag usab sa katao, kung maayong buhat pa ang makapausab sa usa ka tao mga igsoon, ang tao luwas tanan. Kay bisan kinsang tao ana makabuhat og maayo mga igsoon, pero dili kana maong plano sa Dios mga igsoon. Ang plano sa Dios mga igsoon tungod sa iyang pagka-powerful nga labing gamhan ang Ginoo moingon mo trabaho sa usa ka tao. Ang tao mga igsoon ngano katuo siya ug nagkasalig siya tungod kay siya sa Ginoo sa espiritual nga paagi, aron nga ang tao makabatunog kaluwasan, makabatunog kinabuhian. Pinaagi ka na sa pagtuo, bugay ka ng pagtuo, hatag ka na sa Ginoo mga igsoon. Mao ka na nga kita maminaw kita sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Kay kana bililhon gyud makabalo kita kung unsang sistema sa atong kinabuhi karon. Ang atong kinabuhi bantayan gid nato ba kung kita ba mga igsoon, nakabaton na ba kita kinabuhing dayon, nakabaton na ba kita kasiguruhan sa kaluwasan mga igsoon. Ang kasiguruhan sa kaluwasan kung samtang buhi ka pa, makaangkon ka ni ining tanan mga igsoon. Dili ang uban maingon sila nga ang kaluwasan maangkon nila kung sila patay na, kung wala na sila maglihok mga igsoon. Mga igsoon, kung saan nimong patay, kung patay ka na unya, makatuo ka pa ba, makahinusol ka pa ba sa imong mga kasalanan? Di na gani ka kalihok, di na gani ka kadungog. Apan karon samtang buhi ka pa,
samtang bagtik pa ang imong lawas, magampo ka sa Ginoo. Ang Ginoo mo trabaho sa imong kinabuhi. Nga ang Ginoo tungod sa iyang pagka-powerful na ipakatao pag-usab ka sa espiritual nga bahin, aron ikaw maigsoon makabatunog pagto, makabatunog pagsalig, aron ka makabatunog kinabuhi ka. Tan-awa mga igsoon dinhi sa 1. Atong nakita din niya samtang buhi pa ang tao, makasiguro siya sa iyang kaluwasan. 1 John chapter 5 verse 13. Mga igsoon, akong pagkabasahon kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga na nagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios, nga aron kamo masayod, nga kamo makapanag-iyan na sa kinabuhing dayon. Nakapanag-iya na sa kinabuhing dayon. Ato pa nakapanag-iya ka na sa kinabuhing dayon, mga igsoon. Ana-ana kay kinabuhing dayon. Ana kay kasiguruhan sa kaluwasan. Samtang buhi pa ka, mga igsoon. Buhi pa ang gisulatan ni mga igsoon. Nga ang tanan nga nagtuo sa Ginoo, nakabatunog kaluwasan, makabatunog kinabuhing dayon, mga igsoon. Pero that is the work of God. Trabaho ka na sa Ginoo, mga igsoon. Una-una ang inyong kaugalingon, samtang nga kamo wala pa makatulog, mga igsoon. Ug samtang kamo nagapaminaw nga nagahigda din na, una-unaan ninyo ang inyong kaugalingon kung kamo ba luwas na ba, ug kamo ba nakaangkon na ba og kinabuhing dayon, mga igsoon. Ing anak, mga igsoon, ang ginitudlo sa balang kasulatan, ang tao nga gipakatao pag-usab, ang tao nga giluwas sa Ginoo based on His power, tungod ka na sa iyang pagkagamhanan, mga igsoon. Number 5 point katong ipalayon, nga ang pinakanindot diha, mga igsoon, tungod sa pagkagamhanan sa Ginoo, nga kita gipakatao pag-usab, kitagaan kitag pagtupag hinulsol, og kana nagalid ka na nga ikaw nakabatunog kaluwasan. Pagkahuman niya na ining kinabuhing dayon nga gihatag sa Dios diha sa imong kinabuhi, kana i-preserve ka na nga di na malaglag, mga igsoon. Kaning kaluwasan nga gihatag sa Dios diha kanimo, di na jud mawala ka na, because God is powerful. Nga ang Ginoo, mga igsoon, mao na nagalid sa imong kinabuhi, mao na nagakupot sa imong kinabuhi, sa imong kaluwasan. Ginoo na ang kupot niya na, mga igsoon. Tanawan ninyo, mga igsoon, din sa 1 Peter chapter 1 verse 5, bisan din sa Pedro, mga igsoon, ato kining pagabasahon aron nga aduna kita ebidensya nga makita jud nato, mga igsoon, ngang tawas nga gitagaan siya og kaluwasan o kinabuhi nga dayon, dili ka na mawala. Why? Because God, ang Ginoo, mga igsoon, magabantay siya diha sa atong kinabuhi, mga igsoon. Akong pagkabasahon kini, mga igsoon, nga ana si Apostol Pedro nga ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo, alang sa kaluwasan nga giandam aron igapatayag unya sa kinahuliang mga adlaw, mga igsoon. Nga ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo, alang sa kaluwasan, mga igsoon. So nakita nato kung unsang pagka-powerful sa Dios, nga ginabantayan kita sa Ginoo, nga ang atong kaluwasan ginabantayan sa Ginoo, mga igsoon. Nga nagisulti ni Pedro, mga igsoon, ug dili lamang si Pedro nagaingon niya na, nga bisan si Juan, mga igsoon,
makita nato nga din ang Ginoo mao'y nagakupot sa atong kaluwasan, sa atong eternal life, mga igsoon. Si Juan mismo, John chapter 10 verse 27, mga igsoon. Akong magbasahon kini kung atong nami mga balang kasulatan din ha. Maminaw ka mo, basahan ninyo verse 27 in John chapter 10. Ang akong mga karnero nagapatalinhog sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, ug sila nagasunod kanako, ug gitagan ug gihatagan ko sila kinabuhing dayon, ug sila dili gayud malaglag. Mga igsoon, dili malaglag. Naabay malaglag ang karnero sa Ginoo. Nga kung ikaw usa ka karnero nga giluwas sa Ginoo, nga kung ikaw usa ka karnero nga gipangita sa Ginoo, gitagan ug kinabuhing dayon, mahimo ba nga malaglag pa ang imong kaluwasan? No. Kung malaglag pa ang imong kaluwasan, mahimo nang bakakon ng Dios. Kung malaglag pa ang imong kaluwasan, mga igsoon, dili na sovereignty ang Ginoo, dili na powerful ang Ginoo. Mga igsoon, ang Ginoo sa ka-powerful. Gani nagapadayon sa igsoon dinhi. O gihatagan ko sila kinabuhing dayon, o sila dili gayud malaglag, ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Nakita ninyo, kung nabasa ninyo, ug nadunog ninyo, mga igsoon, nga gitagaan kita og kinabuhing dayon, ug dili gayud malaglag, ug gawas niya na nga gigunitan ta sa Ginoo, nga walay bisan kinsa ang makaagaw sa atong kaluwasan, nga walay bisan kinsa pa ang makakuha sa kaluwasan nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi, because God is powerful. Mahimo sa Dios sa pagbantay o pagpupot sa atong kinabuhi, ilabi na diha sa atong kaluwasan, mga igsoon. Ing ana kagamhanan ang Ginoo. Si Pedro nag-iingon ganin ha, nga si Juan nagpadayon siya, mga igsoon. Ang Ginoo nagabantay, mga igsoon, sa kaluwasan. So dili gid mawala. Apan mga igsoon, daghan ang mga tao nagaingon nga mawala pa kuno. Yes, they believe that ang kaluwasan maangkon nato samtang buhi. Ang uban nagatuon ni ana. Pero ang uban, ang ilang pagtuo nga mawala kuno ang kaluwasan sa katao, dili mawala, because God is sovereign. Ang Ginoo gamhanan, mga igsoon. Dili baka ako ng Ginoo nga bisan kinsa walay makaagaw sa iyang kamot, mga igsoon. Okay, say nakita nato. That is the evidence that salvation is everlasting. Hangtod sa angkod nga mo-persevere kita niya na kaluwasan, na iso. Okay? Ing ana kagamhanan ang atong Ginoo, mga iso. That is number 5 point, mga iso, nakita nato. Ikaw ano, mga iso? That the divine power will be displayed in resurrection, nga ang iyang pagka-powerful, pagkagamanan, iyang gipadayang diya sa pagkabanhaw, mga igsoon. Nga din makita nato nga ang mga anak sa Ginoo, nga mga pinili, namatay sila di sa pagpangalagad, pagpaningkamot, mga igsoon. Nag-aalagad sila for how many years? Namatay sila tungod sa mga pulong sa Dios. Silang tanan mga pagabanhawon Dios. Nga tungod sa pagkagamhanan sa Dios, buhaton niya ang pagbuhi sa mga patay. Nga adunay pagkabanhaw sa mga matarong, ug adunay pagkabanhaw sa dili matarong, mga igsoon.
Mao kana nga dili kita mawad anong paglaom sa mga pinalangga nato, mga minahal nato nga nag-una, mga igsoon. Gikuha sila sa Ginoo tungod sa ilang pagpaningkamot, labi na sa pagpangalaga diya sa Ginoo for how many years. Kana pagabanhawon sila sa Ginoo, o kana makig-uban na kita sa Ginoo, pauban nato na sila. Ang Ginoo mo'y mulalin sa ato, mga buhi, lalinon, mga patay, pagabanhawon, ug makig-uban na kita sa Ginoo, mga igsoon. Kana mahitabo ug mahitabuan tungod kana sa pagkagamhanan sa Ginoo. How the powerful of God, mga igsoon, nga mahitabo sa umalabot, mga igsoon. Mubalik ang atong Ginoo, mubalik siya diya sa kahanginan aron sa pagduha sa iyang mga pinili, mga igsoon. Mao kana, mga igsoon, nga maghunahuna kita, magabasa kita sa balang kasulatan, magapaminaw kita sa balang kasulatan para makabalo kita kung unsa ang mahitabo sa umalabot, mga igsoon. Nga dili nato baliwalahon ang pulong sa Ginoo. Manimati kita kung aduna kita yung mga balang kasulatan dinha, ato ko nang basahon. Basahon nato na, intindihon nato na. Dili nato hiklin ang balang kasulatan, ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, para makabalo kita sa umalabot, mga igsoon. Ingana ka-powerful. That is the number 6 point. Makita nato kung unsa ka-powerful sa Ginoo. And this is the last point, number 7, that the power of God will be manifested in the day of judgment. Nga ang Ginoo, mga igsoon, tungod sa iyang pagka-powerful, iyang gipatayag diya sa paghukom, mga igsoon. Hukman niya ang atong mga binuhatan. Kung imong binuhatan maayo diya sa tubangan sa Ginoo, kung ikaw nag-aalagad diya sa Ginoo, naningkamot sa pagpangalagad, naningkamot sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, naningkamot sa pagsimba diya sa Ginoo, pagdaig diya sa Ginoo, mga igsoon, pagabalusan na ko niya. Aduna kay mga award din ha nga madawat sa Ginoo, mga igsoon. Apan kung ang imong binuhatan dili matarong diha sa aton Ginoo o sa tubangan sa Ginoo, pagabarusan na ko niya, mga igsoon, ang imong mga binuhatan. Kung dautan ka diya sa tubangan sa Ginoo, pagabarusan na ko niya, mga igsoon. Mao kita karon mag-una-una kita kung kita ba nagalakaw ba nga matarong diha sa tubangan sa Ginoo, kung kita ba nagaalagad ba diya sa Ginoo, naminaw ba kita sa pulong sa Ginoo, nagasimba ba kita adlaw nga Domingo diya sa Ginoo, mga igsoon. Naan niyo kana, mga igsoon, that the power of God will be manifested in the day of judgment. Hukman ang matag usa kanato, hukman ang atong mga binuhatan, mga igsoon. Ginoo sa ka-powerful. Ang Ginoo nakita niyang tanan sa imong kinabuhi, sa imong huna-huna, sa imong kasing-kasing. Unsa man ang imong gibuhat karon, ang Ginoo nakakita niya, mga igsoon. Ting ana kagamhanan ang Ginoo, mga igsoon, naa siya, bisan asa nakakita siya sa imong mga binuhatan, mga igsoon. Ting ana kagamhanan ang atong Ginoo. That is number 7 point na makita nato kung gaano, kung unsa ka powerful ang Ginoo sa pagpadayag sa iyang pagagamhanan diya sa adlaw sa paghukom. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong ni ining kagabion karon, natantang ang Dios magapanalangin sa ninyong gabi. Maayong gabi o God bless you.